ang Gikan sa katawhan, ibalik sa katawhan. Matag Biyernes, Gikan sa katawhan, ibalik sa katawhan. Atong oras mga kasama, onto pala site. Igala, kumusta? O sa mga kasapa mayong gabi welcome na usad mga kasama, mga karadyo, mga Facebook. Ining atong pabalik ba sa programa ni Mayor Oscar Moreno, ang iyang tulumanon gikan sa katawhan, ibalik sa katawhan. Inyong alagad si Radyo Man, Netsaran kung magadapit kaninyo sa mga kasapa. Ining adlawng Biyernes, June 19, 2026. O sama sa kanda, naka-live takal may gala sa RMN DXCC. O kantong na Minos Radio, mahimo maka-apel ka mo. Pinagis magparaga sa mga mensahe sa itong cellphone number 0926-641-1811. O naka-live sa takal may gala sa Facebook account ni Mayor Oscar Moreno. O nga kantong doon ay mga cellphone karon i-type lang niya mga higala iyang bagalan, Oscar S. Moreno. O sa ingon nga paagi inyo kami makita mga higala sa iyang Facebook karon gabi. O live sa karon may gala sa atong Facebook sa RMN DXCC, sa RMN DXCC 828. O nga mo kana may gala ang mga medium of communication at magamit karon gabi uban sa programa ni Mayor Oscar Moreno. Dito maglaban may gala kay naghatag gasigutan ba kaniya atong makauban karon ang education champion sa siyudad sa Kaidoro o law professor sa Xavier University. Mayor Oscar Moreno. Sir, may gabi. Ay, Nets, may gabi. May gabi. Kumusta ka man? Sa tagar. Lagi. Sa tagar, nalula na ba? Lagi, Oo. Hunyo June 19? 19. Oo. Birthday ni Jose Rizal. Oh, karon ba? Oh, June 19. Wala history ka lang ari. June 19 na yung birthday ko. Yeah. And may gabi dia. May gabi. May gabi yun. Jeb. Oh, yeah. Kung sa tanan yung mga kauban din sa istasyon, sa DXCC. Okay. And sa ako sa mga kauban, may gabi. Itong mga artist. Kumpleto kayo. Grabe ko kahimanan nila. And of course, may gabi sa, of course, atong mga kiksunan sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Yes, Mayor. And kinatibukan Northern Mindanao. Tignan niya na, of course, ang Misamis Oriental, Camiguin, Bukidnon, Misamis Occidental, ug Lanao del Norte. And of course, nit sa Masanandan, sa Lanao del Sur. May gabi kaninyo diya. Yes, Mayor. And the rest of Mindanao, kinatibukan nits, no, sa 6 regions sa Mindanao. Okay. Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Caraga Region, Soc-Sargen, Davao Region, and Barm Region. Okay. May gabi kanyang tanan. And sa Kabisayaan, may gabi isab, and the rest of the country, sa Luzon, may gabi sa inyong tanan. Sa atong mga silingan, sa ASEAN, sa Asia, of course, Asia Pacific, Okay. dito sa North America, sa Canada and USA, may gabi kaninyo. And talking about USA, may gabi dito sa Charlotte, North Carolina. Sige. Kang Susan Palmes Dennis, and good evening to Mr. Dennis, and of course, kumusta Susan Nitz? I will monitoring sa atong syudad Mayor, labi na kay nag-state of the city and si Mayor sa atong Naminaw siya. Naminaw na siya. Ayun. May gabi sab diya sa California, sila ni Raul, Ram, Patrick, Eddie, Bebot, Ben, and sa tanan itong mga kasangkayan, kaigalaan, kabarkadahan, and kababayan sa Estados Unidos, and of course dito sa Latin America, sa South America, Yes, Mayor. dito sa Paramaribo, Suriname. Okay. Kung ka na sa western side, northeastern side sa South America, Okay. sa Paramaribo, Suriname. Ngayong gabi kang manang si Nena Moreno Agbulos. Yes, Kumusta ka mo diha manang, mga bata silang si Bernadette, Cecil, Bimbo, ug ilang mga pamilya. And of course, may gabi sa itong mga sukinit sa Yes, Mayor. Tibuok, Middle East, no? Europe, and all over the world. Sa inyong tanan, may gabi, Biyernes na sa gabi init, Yes, Mayor. niya nasanta karon sa istasyon sa Cagayan de Oro para mahinabi nato ang itong mga suki din sa itong programa Gikan sa Katawhan, Ibalik sa Katawhan. 32 years in the running. Grabe kayo nga. And still going strong, kaloy sa Ginoo. Still going strong. Okay. And
kana it's ato kanang commitment, no, tagaan lang igong kusog ato gining ipalahutay nga atong programa tama sa atong main. So sa tanan, maing gabi, and I hope you'll stay with us for the next hour or so. Sige, salamat sir. Ato nabati may galang may initon kaayo nga pagpanimbayan ni Mayor Oscar Moreno sa iyang programa karong gabi o ato sublion na naka-live ta karon sa iyang Facebook may igsoon. I-share, i-follow, i-like ang iyang Facebook karong gabi o ang atong Facebook sa RMN DXCC karong gabi o na may gala, no? O niya kanit kay nay masig tampo niya na ning tampo. Okay, sige. Mayor imo namang gitimbay ang atong mga showcase sa kahanginan. Tuguti sab ko sir nga ato sa nga ako sa nga panimbayan karon, no? Si City Councilor Amy Moreno, kumusta? Kaloy sa Diyos, okay man. To Offices Manila, nits kay dagan yung giatiman in town. Pagitag pamaagi, makatabang siya pag-servisyo sa katawan sa dakbayan, no? And pasalamat nga na-resolvar na ang konflikto dito sa Senado. So, I'm sure kuha na to siya, no? Iyato na to sa Senado para Sikay. Pamasin. Mangindahay nga iyang madala din sa ato malayong Ginoo. So okay man kali sa Dios. Iyang kamagwangang anak nag-graduate congratulations sa La Salle University, and congratulations kang Inigo. Wow. And I think ang kurso niya is legal management, no? And I don't know mo pursue siya sa law. It's lain naman mga bata karon kay na ilang choice. Na sila kaugalingong una. Sige. Congratulations. Congratulations sa Inigo. Sige, so Councilor Inigo. Okay, salamat kayo ma'am nga maka-join ka karon namo ni Mayor Oscar Moreno sa iyong programa. O nga Mayor imong sangpit ang Senado, no? Okay, now sa imong tanaw ni kay wa na may gusot karon sa Senado. Kaloy sa Dios, no? Crucial kayo ang pag-cross ni Senator Joel Villanueva sa aisle. Gihuban na siya sa bagong mayorya led by Senator Sherwin Gatchalian, no? Okay. So 13 na sila. 13 na. So wala na issue sa pila by majority. So in fact when Senator Cayetano, si Alan, realized nga kaya nag-heart to heart pa sila ni Senator Joel over the weekend. Nakita na niya siguro kung unsay desisyon ni Senator Joel. So in the morning sa Tuesday, where the special session was held, Tuesday mo to. Buntag sa Martes, nanay statement si Senator Cayetano. In effect, it was a concession statement. And of course, recognizing that there are now 13 senators supporting Senator Sherwin Gatchalian. Pero abin ni ngunit sa one thing that I have noticed, kay siyempre with that, elect na po si Senator Tito Soto as Senate President Pro Tempore. Senator Mick Subiri as Majority Floor Leader, and then duha ang iyang Deputy Majority Floor Leader. So, and then mga committee chairmanship, ipang distribute na. Pero kini karon it's kita na to ang the brand of leadership of Senator Sherwin Gatchalian. So may brand okay, normally kanang mga committee chairmanship ihatag bangid na sa imong sakop sa mayorya. Normally. Pero kini I was touched when I heard na si Senator Gatchalian has offered, and gidawat po ang iyang offer nga chairmanship positions were given to 3 members of the minority. Si Senator Bongo sa Committee on Youth and Sports Development. Senator Mark Villar, Committee on Banking. Banking is a very important committee. And then Senator Camille Villar, Committee on Government Reorganization. Crucial ka na kaya nga mga committees needs, no? Kanang Committee on Government Reorganization
tanang mga government-owned and controlled corporations, tanang nga mga national agencies, sakop na Yan sa anang nga committee, no? Of course, ang Committee on Banking is very crucial, especially at this time daghan mga economic headwinds, no, that confront our country both domestically and internationally, no. So natouch ako nga si Senator Gatchalian has departed from tradition. Yang giusap ang tradisyon. Iyang gikanit. So he Yang gibago. on his own, he went across the aisle and offered these positions to 3 minority senators. No, so you can even look at it as one way of reaching out dito sa tulong. Oh. And by their accepting chairmanship Igawad sa in sila. this position, in these committees, pwedeng masultinits nga ang ilang wala or tuo nga tiil, ang usa ka tiil tuwa na pikas nga aisle. No, kay ang chairmanship, as I've said, discretion gana sa mayoriya. Okay. Discretion gina sa mayoriya, and it is very rare Okay. nga ang mayoriya mohatag og chairmanship dito sa minoriya. Very rare. Di po na patawag silang tulong nga wala. Na majority. No, dili sa kay kuan man sila, they are part still of the minority. However, nalipay ko anang move ni Senator Sherwin Gatchalian kay kuan gyud lugar tinuod buot gyud ang iyang paghangyo sa minorya nga magtrabaho na ta. Let's work together. Let's now get to work. Unsa man yang gi-break ang tradisyon sa Senado nga kun minorya di ka taga komite. Gisulti ka na na. Oh, lagi. Bisan asa ka paingon nits sa Senado, sa Kongreso, ang major committees, dito gina paingon sa mga miyembro sa mayoriya. Pero kining kagdatsilan Kana ganing mga committee chairmanship galalisan pa gani na among the majority members. Kay syempre nay uban nga interesado ani nga committee, ana nga committee na dili malikayan nga duha or more senators are interested in the same committee, no? Pero kini nakita nato nga ang majority group was persuaded by Senator Sherwin to make available these 3 committee chairmanships dito sa miyembro sa minority. Is it the first time, sir, nga nagtabo sa Senado? Inana nga number, I don't think it has happened before. Wala na. Unprecedented ka na. It's a really a gesture of goodwill, a gesture of reaching out, no? Nga makikuan ba? Dali uban tag trabaho. No, dili ko amo ni ay mo apil diha, okay. No? That is normally the thinking diha sa Senado nits, no, or any panalitan dinhi sa ato natay city council. Tingnan ta sa do, ang minorya walay committee chairmanship. wala kay committee. Bisan na lang gani vice chairman, wala gyud. Wala so wala ma-break ang sa local city council. Decision man na actually ang vice mayor of course ang mayor dako kayo og no. Mura gina anang if you want to reach out, you can offer some positions, no. Kuha ka na sen Mel needs, no. Dili ingon nga ginadili, no. It's not it's not prohibited, no, pero it's not normally done. Dili na normal nga tagaan mo chairmanship ang minorya. So dili po ni matawag sir kadunay kalabutan ng Malacañang tawag gid committee sa layo ra na kay sa kamatuoran. Kana akong tan-aw decision gid na ni Senator Sherwin Gatchalian together with and iyang sang na persuade ang members kay abini mo nits kanang there may be a Senate President, etc., no. He may be the leader of the body, the House, no. Pero the reality is dili siya usually dili ingon nga tungod kay siya ang Senate President siya na magbuot.
Kay mga yung Mayorya. ginagya po ng consensus. Sa mayorya, ha? Na consensus builder kag yun. No? Okay. Kinahanglan kung na kana nga posisyon nga imong gikuptan nits, you cannot be unmindful na di nimo gunaw-naon unsay giunahuna sa imong mga kauban. Kinahanglan nakahibalo ka, nakasabot ka unsay ilang gapangitaon and unsay ilang gusto nasabtan sa dimo. So pangitaan nimo paagi nga harmonious ba ang relasyon. So kana nits ang gihimo ni Senator Sherwin offering these three committees to Senators Go, Mark Villar and Camille Villar. I think it was that gesture was a gesture of good faith, a gesture of what I would call reconciliation. Okay, what if mayor og tagaan pagit another senador komite nga may minorya karon? Magsabot pa man ang mayorya nits. Magsabot Kana pa. naging chairmanship kasabutan kana sa mayorya. Okay, so Dili kana nga ingon nga ihatag lang sa Senate President, no? Okay, so Remember this, dili ingon nga ikaw ang Senate President, ikaw na magbuot sa tanan. Okay, so Ayaw ginakalimti kay mo nang kalaki sa Senate President, dili siya mulahutay. sige. Tangtangon din siya sa iyang mga kauban. Okay. Remember, the Senate President sits at the pleasure Of the majority. of the majority of the members. Sige. So sa Senado na dito sa special session, unsa kay feeling ni Presidente Marcos nga ayang patawag special session na tuman gid mo. Well, in the first place, dili man lagi siya mutawag sa special session kung wala mo hangyo si Senator Gatchalian. Ang akong tanaw, ang tuyo gyud sa special session was para klaruhon ang leadership stability. Leadership stability ang tuyo nits, which is very, very important, no? Kaya nga, no, without the leadership change being formalized, hangtod karon na dili ba pwede ang Senado mag-session on their own. Dili pwede ha? Dili pwede, nag-recess naman sila, nag-adjourn naman sila sinidie to June 3. Dito na sila mag-meet sa July 27 or sa July 6 as an impeachment court, no? And then, di ba sila pwede mag-meet? In time anang basta Dili nag-recess. pwede. Basta nag-recess ba? Dili pwede. So They can only meet if the President calls for a special session. Mo na, Rogartiman, mo nang katong special session was very crucial to provide stability diha sa Senado. Kaya kung wala katubuhatang, wala kato gitawag ang special session, hangtod karon problema pa kung kinsa ang Senate President diha sa Senado. hangtod dito sa SUNA problema pa, Mel. O wala SONA na dito na July 27. Wala Na ang SONA hapon ang mag-convene sila buntag na kung gubot na pag-convene nila na gubot. Mao man ang nahitabo sa Avellino nits. Mao ka nang nahitabo sa Avellino. In fact, katong sa Avellino, ang problema has resulted to a crisis in government. Oo, kay si Avellino was the Senate President. Yeah, okay. Sunod siya ang presidente of the Liberal Party that time. Okay. Senator Avellino was very powerful. Dili tiyaw to. Pero naamay accusations involving corruption against him that were spearheaded by Senator Lorenzo Tañada and Senator Sanidad, no? Okay. Now, along the way, na-convince, nabuak yun ang partido ato nits. So, nakapuli si Cuenco because Cuenco became the choice of the new majority. Si Avellino, pag sa session sa February 21, 1949, ang iyang sakop sa 22, napulo, 9 ra. So, 9 ra napulo ra sila tanan na 12 ang sakop ni Cuenco, duha man ang wala. Okay. Ang usa tuwa sa US, si Senator Confessor, ang usa tuwa sa ospital, si Senator Soto. So, ang gikuan nato nga kato si Senator Confessor dili man subject sa coercive powers.
So, but pa subot, 23 ra sila. Okay, 23. So, ang majority sa 23 is 12. 12. Issues katilibanon at least nga Ayaw na nga ang personal nga relasyon mangibabaw gyud sa tanang panahon. No. dili gala. Sige. Sige, so Bahala pag lain ang buot. Bahala pag lain ang buot. Because they realize na ay plano ang tinguha ni Senator Alan is alagaran ang katawan. pareha po nila. How can he serve the people kung si Senator Lacson sige perwisyo sa iya? Di ba? Kasagabal niya po servisyo. Oh, Kasagabal ba? no, na need. So they both realize that. Sige. So, Dili gyud mahimo nga personal nga relasyon o personal nga biases maoy maghari diha sa ilang pagtrabaho. No. Sipunay nindot kayo sir. So, sige. That is why I go back dito sa akong pangandoy, akong ampo, akong wish na kining atong mga senador, taning atong mga public officials learn to become statesmen. Kana, o gina importante kayo. Sige. Salamat kayo na katinawan sir. At least nga, nindot na karon ang lakaw sa Senado. Wala na lalis sa kisa. Naaga po ilalis. Ayaw pagkuha na nang wala na ilalis. Naaga po na ilalis. Wala na ilalis sa kisa majority ba? Wala na. Wala na. Sige. Pero sa pagtuki sa mga balon doon, lalis gina sila dito. Naaga na ilalis. That's healthy for our democracy. Pero lalis sa kisa majority, wala na. So, but pasabot, kinsay sponsor, kinahanglan magpreparar siya. Preparar siya, estudyuhan ganyan kayo kay mawawan man ko ani og natural kay interpret ka mo na. Mao gyud. Sige. Diya sa Wala na itabo sa tukang Senator Hontiveros o kang Senator Pia Cayetano. Meron, dugay mo kas Congress ka ng mga personal grants sa imong kauban, mugula pa na during interpellation? Di man himo bali-baliyon it. Di gyud mahimo nga imo lagi bali-baliyon. Suko karon ka. Interpellate Ay nalag apil-apil. Kung masuko ka, ingnon ka, ay nalag apil-apil. Pagilom na lang diya, padaplin. Sige kay. Di gyud mahimo masuko ka. Sige kay. Although magpasensya ka lang, nasakitan ka na. Di mo ginabalikayan, masakitan ka, doon ay hait na pulong. Pero you have to be you have to learn to become a statesman. And then, tanawa sa dictionary, unsay buto sabot sa statesman. Okay, sige. Okay. Na ako ay assignment ni Miro. Sige. Lagi. Okay. Salamat kayo sir sa imong pagpasabot sa mga issues katilibanon sa mga nahitabo dito sa Senado. Sa mga issues sa lokal din sa ato. Doon ay imong impormasyon bahin ni Kapitan Gugoy Babaran sa Pagatpat. Lagi. Sa may nahitabo niya. Abi ni Monits, ang istorya ani si Gugoy Babaran was elected barangay captain sa Pagatpat in 2013. Di ko na malimtan kay I assumed office 2013, ang election sa 2013, no? And then si Gugoy Babaran was one of the barangay officials who I closely worked with tungod sa housing project diha sa Pagatpat. Remember na Habitat for Humanity? Naman diha Pagatpat. Sobra na sa 1,000 ka housing units diha, no? And when I assumed office, June of 2013, pahuman na ang housing units diya sa Habitat for Humanity. Pero ang problema nits, wala pa matrabaho ang land development. Tuno na mga balay. Naanay mga balay gihimo na habitat man na. Now, katong sendong, pasalamat ta sa grupo sa Habitat for Humanity o Gawad Kalinga kay naghatag sila og mga housing units. Sila in turn were funded by donors from all over the world, no? Dagko mga kompanya, etc. No? Mga balay, So sila dawat sa mga donasyon and then sila nagbuhat sa mga balay. Pero wala na nila mabuhat ang land development. Ito mga dala. Now, talking about resettlement, relocation project, subdivision, tulo man gid na ka components needs, no? Ang yuta, land development, and then ang housing units. Now, unsay covered sa land development? Mga dalan, mga kanal,
Tanan ka na, no? Para Aron nga pati na gani apil na diha ang plano nimo sa suga, plano sa tubig, tanan ka na. Okay lang development Na ha. Okay. unang problema nako. Mahal na nga. When I assumed office June of 2013, kamulo na ang trabaho ang Habitat for Humanity and ang uban nahimo na, pero problema gyud ni adto tanan walay land development. Okay. Walay land development, no. So that okay. Dunay akong nahimo as Governor of Misamis Oriental diha sa Upol, kay nagduol man sa ako silang Father Salvador, Monsignor Salvador that time, nga naay mga biktima sa sindong. Pero naa sila nakuha nga yuta diha sa Barangay Patag sa Upol. Ako ng Divine Mercy. Oo. So ila akong gihangyo, can you help us with the land development? I agreed. Ako ang nag-develop ana diha. Ang provincial government that time. At no cost to the church. So yung ibuhatan ng dalan to. Buhatag dalan, tanan, pati yung mga kanal, etc. Tanan ka na, okay. gibuhatan. Ayaw gina ang plano, utsaon pagbahin-bahin sa mga balay, etc. Kuha mo? So, Kay naka-experience siya. importante ka ng land development sa housing project. Okay. Na ang problema diha sa Habitat for Humanity, Ulay development. katarok na ang mga balay, pero Ulay dalan. walay klaro. Okay. Ursa. Na, sunod, in fact, ingon na ganito nga pwede na nga ma-occupy. Kung ayaw sa, kay perisyo kayong mga tao. Kay ug mag-ulan, napita kayong ilang dalan diya, kay kuan man, no? Wala man Ulay dalan. maatiman. Ulay development. Okay. So, ato pang giapas ang land development needs. Giapas na to. Kaloy sa Diyos. Si Gogoy niya May to, kapitan. siya na ang kapitan, dakong tabang. Ano sa may ang tabang? Para sa tabang kana lugar ang eskwelahan sa Pagatpat Elementary School. Kulang man na og eskwelahan diha ang Pagatpat Elementary. Imagine katong Habitat for Humanity pila ka units na sobra sa kalibo ni. So magdagsa diha ang mga bata, ang mga tao, no? Ibuhatan sila. So, gibuhatan na to 16 classrooms. Gibuhatan na to. And then dili lang ang Pagatpat Elementary School, ang Pagatpat National High School. Gibuhatan na to, nagsugod ta og 8 ka classrooms, and then nadugangan dayon after 2 years, no. But anyway, dako kayo og tabang si Kapitan Gogoy sa atong pag-atiman sa Pagatpat, no. Dili biya to sa units kay lagi na-dislocate in town, mga biktima biya in town sa sindong, matyan na, etc., na perisyo na, and then imo pang ipabalhin sa lugar nga wa pay ulay klaro, ulay suga, ulay tubig, everything, no. Pita ang dalan, etc., no. So giatiman nga na tanan needs. Okay. Nakaloy sa Dios, dako og tabang diha si Kapitan Gogoy, and pasalamat gi ko kayo sa iya ngani mo nay rason nganong ang atong gibuhat katong para sa flood risk mitigation program, katong mga informal settlers na apektado niadto dito nato iplastar sa Pagatpat residences dito sa Pamalihi. Okay. That is also part of Pagatpat. Kay nakita man ako nga maayo kayo ang coordination with the barangay officials led by Kapitan Gogoy, no. So land development nahimo na to sa Pagatpat residences, and then nasabot na ang istorya na nato ang NHA. Ang problema lang wala padayunan ni Clarix. Siya may congressman that time, no. But eventually sa Shapsina and all that, no? But anyway, then nahitabo katong iyang kaso. Okay. Ka-problema siya, doon na siya usa ka kaso, and he was sued criminally. And then at the same time, doon ay kaso nga gipasangat sa iya sa ombudsman. Okay. Sa ombudsman, sa administrative side. Sa criminal side, dinhi sa RTC, sa Cagayan de Oro. Now, ang RTC convicted him of the crime of rape, no? Okay. Convicted him. Idala na siya sa Davao. Na because of his conviction, Yung na dismiss siya sa ombudsman administratively.
Na-dismiss siya. Okay. Kay, yan to man sa Chess Davao. Iya pang giserve. Oh. Now, pero wala mawad si Kapitan Gugoy sa paglaom. Nag-file siya og appeal sa Court of Appeals. Katong sa RTC conviction. Okay. Ang RTC kuan na to na sentensya dito na siya sa Davao. And then ang Court of Appeals reversed the decision of the RTC. Okay. Now, dito sa reversal sa decision sa RTC, sa Court of Appeals, nag-ingon ang Court of Appeals. Usually, moingon ang Court of Appeals nga, the proof of guilt was not established beyond reasonable doubt. Now, kung ingon na, medyo magduda ka pa kay wala lang ma-establish beyond reasonable doubt. Pero posibleng iyaging gibuhat. Okay. No? Pero lahi man ang wording sa acquittal, sa reversal, sa Court of Appeals, ingon man nga, katong mga testigo, mga ebidensya nga gi-advance against sa iya, walay matuuan niya to. Walay matuuan. Hearsay evidence. Resulta sa Court of Appeals. Ingon sa Court of Appeals. No? Okay. So he was acquitted. He was acquitted. Dili lang because of failure to prove guilt beyond reasonable doubt. Pero nag-ingon pa yun ang Court of Appeals ka, there was no evidence that he committed the crime. Ligon kaya ang acquittal. Kaloy sa Diyos. Okay. No? Okay. There was no evidence. Kay kato, hearsay evidence, sunod katong, isa-isa ka na sa Court of Appeals. So, ang conviction was, walay ebidensya that could pin him down. Okay, sunod. So, na-reverse ang decision sa Criminal. RTC. Oh. Now, meantime, meantime, ang ombudsman, ang administrative case, he was accused for grave misconduct. Okay. Now, kanang grave misconduct, naa ka na sa Code of Conduct and Ethical Standards, no? For all government officials. Okay. No? Now, kanang grave misconduct is a serious offense. Now, the ombudsman found him guilty of that charge, no? Grave misconduct. Related ng kasuhatong sa... Related gyapon. Okay. Related. Una ang Criminal. dismissal sa Criminal. no. Ang ombudsman decision. Ang Court of Appeals happened later. Okay. Happened later. But anyway, kay ang ombudsman, ang dismissal happened 2016. Ang Court of Appeals ng reversal happened 2017. Pero as early as dismissal pa sa judgment pa sa RTC, wala na Gugoy, gidala na siya sa Davao. So he was already, he ceased to serve as barangay captain. Okay. Gipulihan na siya. Hindi naman siya makaserve kay na-freeze man. Oh. No? So, pero anyway, katong administrative case, the ombudsman found him guilty. Now, morning he was dismissed. Pero katong dismissal became immaterial kay wala naman siya sa opisina. No? Pero naamay ka nang gitawag na accessory penalty. Accessory penalty. Now, ang accessory penalty sa grave misconduct under the Republic Act 6713, 6713 is ang morning decision sa ombudsman, perpetual disqualification for re-employment in government. Re-employment in government, no? Now, you have to understand na usually ang accessory penalty sa anti-graft, kanang ombudsman nga mga desisyon sa anti-graft ug ubang kas ubang balaod na adiha dismissal from service bisan sa ako, dismissal from service and perpetual disqualification to hold public office. Okay. These are two different penalties. One is perpetual disqualification for re-employment, and the other is perpetual disqualification to hold public office. Ang gi-impose kang Gugoy nga accessory penalty was the first, perpetual disqualification for re-employment in government. Now, morning. So, Nits, 2023, kay ang perpetual disqualification is for re-employment man. Wala man siya magpa-reinstate.
Wala siya magpa-reinstate. Kuha naman to, na-dismiss na siya sa iyang posisyon as barangay captain. Okay, 2016. Pero ang accessory penalty nga perpetual disqualification for reemployment, wala to makababag sa iyang pagkandidato as kapitan. Kay perpetual disqualification for reemployment does not include perpetual disqualification to hold public office. So makadagan siya. Reemployment is different from election. Ang election is a sovereign will of the people. So mutong midagan siya usab. Dagan siya 2023, nakadaog siya. Ang gipalingkod siya. Pero reemployment man ang dili pwede. Wala man siya mang-empleyar sa gobyerno. He was elected as barangay captain. Kuha mo? So kadang re-employment para na sa mga appointed official na, dili elected. Of course. Ha? Oo. Elected man siya, so dili ba? Muna ang nasa Code of Conduct. So meaning, dili ma-apply niyang dismissal karon? Dili lagi Okay. applicable ka na, pero gipangitaan og bikil. Kay lagi dool na ang barangay election. Kuha mo? Yate. Looy ba kayo si Kapitan Gugoy? Paningkamot in town siya? So posible dili unta ni ma-dismiss si Gugoy karon kay re-employment ba ang desisyon sa ombudsman? Re-employment man ang ginadili. Re-employment. Election is not. Naay accessory penalty nga perpetual disqualification to hold public office. That was not imposed on Gugoy. Oh, grabe kay nga desisyon ni Miro. So, Wala gina. karon kay na dismiss man siya Miro. Pangitaag bikil lagi na kasabuta na ay naglihok dito sa Manila. Sunod dayon dawatan nilang clerics wala na maghuwat og sunod adlaw i-serve diretso. Wala mag-usig panahon. Lagi kontrabaya sa politika. Forbida. So supposedly dili ni ma-implementar unta karon batok ni Gugoy. Miro. It has no legal basis. Giresurrect ka na siya. Giresurrect, gibuhi siyang usab nga dili naman unta. Human naman na siya. Kay ang Illegal resurrection. ang pag Gibuhi lagi ka na. Dunay nagkaot dito sa menteryo. Ay, asa ba din ang desisyon sa kang Gugoy? Naani, perpetual disqualification for employment. Ato ning gamiton. mao tay na hitabo ni Gugoy Miro. Luoy lagi. So, Luoy ko sa wala remedy nga mahimo ni Gugoy ani. naman, kay maglisod man sa magkuha og TRO sa Court of Appeals. Ang Court of Appeals sa barangay level, di na sila usually mag-issue TRO. So, they will have to institute a legal action questioning the removal. Questioning the removal because that has no legal basis. So, The accessory penalty refers to re-employment. And kanang iyang posisyon is not a product of employment. It's a product of election. Wa man sa mga press gobyerno ba? Election kana. Election, Nag-apply siya sa katawhan. Dili man sa pastilan ning issue Miro. Loy May kay ko. mo ning gitaga katinawan ko no. Pero Sakripisyo gyud tungod las politika. Tungod las politika na una ni Clarix di man na iya sige paspas. Tangtangon mo niya ng walay rason na stilan Loy biya kaya. stilan mas Siyempre, nabasa na ko itong statement ni Kapitan Gugoy, yung siya respetar siya sa balaod. So, san ka, para walay gubot. I admire him. So, karon siya kay nagpanganak nagkadoon man barangay election, maka-kandidato siya ko I sa think pwede siya makadagan. pwede. Oo, ganun dili man. Wala may disqualification to hold public office. Wala man ba? Ganong imo man nang expand ang desisyon sa ombudsman. Na penalty biya na you don't expand penalties. Penalties are strictly construed. Okay lang taog disqualification to hold public office. Dili man lagi. Dili man na mao nga desisyon ha. Dili man na mao. Pastilan Ginoo. Ingon ano din ang lay sa pastilan. So Loy ba? nahulog na sakripisyo lang si Gugoy. Tungod sa politika. Na
Siyempre, namagi iyang kontra karong malabot nga piliay. Natural. Abot unsa nga kolor na. Di tagapalusap. Kay balo na tagapat. Kabalo na? Kay balo na sila. Ayun na pa. Sige. Kay balo na sila pero Still ginaginot pag hindi barangay kapag. lagi. Still Grabe gi kay Paano Nets man ang eh? gahom. Oo. Mo lagi na ako ga tindog akong balahibo So- pag pagkadungog na ko ana. Daginuton pag yun ang posisyon sa barangay captain. Still Nag-alagad in town sa katawhan. Lagi. Ako, Nets, pila na ko katuig in government service. Congressman, unong katuig, gobernador, 9 katuig, mayor, 9 katuig, no? Daghan na ng mga katuigan nga kontra na akong mga kapitan, no? Pero, di yun mahimo nga imong gamiton ang imong gahom para lang gubaon sila. I could never do that. I never did that. Pinaka-Luis Dribil sa unit sa itong gobyerno na ginutan mo ganyan. Ay, huwag yun. Sige. Loy, So, kung ana din ang istorya ni Gogoy Babara na? Kala, ang kwan lagi, sige. perpetual disqualification from re-employment in government. Wala man sa mga pray. Dili man ni employment. Di This man. is election Election to a public office. Di ba? Still, Sige, so... And he was elected. He was elected. So, na-deprive yun. Ang nagpili Ang ni katawhan. Gogoy. Ha? Ang katawhan. Na-deprive. Yes, ang iyang constituents. Pero, siyempre, isubay ni Gogoy, balaod man, kailob lang. But I hope si Kapitan Gogoy will be given justice. Dili tiaw na. Okay. Ako nagtuo nga wala sa matulog si Gogoy karon. Na siguro siya i-move ng gihimo. Niyo. Ay, sigurado, ma-questioner na niya. Pero, Rugan, it's going to take time. Taas pa. Dili na ba, dali. Taas pa. Pero, ako, Nits, I am very confident na maling Ginoo, he will be vindicated. Pero Eh, meron wala man sa penalty, wala may makaproduce nga na ay penalty nga perpetual disqualification to hold public office. lagi talking about Piano, ang court of appeals di naman mo entertain siguro mga barangay, pero dito sa lawyer court dili ba ka issue Piano against sa ani nga istorya na? Ombudsman man na. Wala may kuan ang lower court. Wala. Court of Appeals. Court of Appeals agad. Or Supreme Court. Supreme Court. Sige. So, pastilan siya. Kapit, imo nang gipadayag ng katinawan karon nahimong sakripisyal na pintaw si Kapitan Gogoy. O niya na kahuran na ba itong yung nakapuli kagahapon ba ito? O niya nakalingkod ni... Lagi, paano na, no? Di mo masala to siya. Pero, lagi. kuan masad kay by law, siya magsad ang kuan. Ang upuli kay siya man ang number 1, no? Pero, katulaging dismissal gi-implement questionably kato kay dili na covered kining iyang election. Pero dili di ba Fer, naibalaon nga kung mapili ka sa gobyerno, mawala tong imong mga kaso? Ani adto na naanay condonation doctrine. Nawala na niadto panahon ni kuan tong Carpio Morales. Okay na, pili. 2016 nawala na. Sa Na 2023. atong Aguinaldo doctrine. So wala na. Oo, So, pero- katong pagkapili ni Gogoy 2023, di na ito ma-apply tong katong Well, pwede gyapon ma-strengthen ang kaso ana. Kay remember, ang prohibition is employment, re-employment. employment ba na? Dili lagi election, dili ang holding. taas pa rin Holding of a public office, dili ka na mao ang taas pa rin nga prohibited. hiliskutanan, pero og dito sa korte sikutan, dugay pa ang resulta. No. Tayo na maabot ang barangay Pero election. luoy lang, naluoy gid ko kang Kapitan Gugoy. Ni kamo tra taon makaalagad sa katawan. Pero dili basta-basta iyang nahimo sa pagkatpatnyar during Kaloy sa Dios, ha? kaloy sa Dios na ganyan. Dako yang nahimo diyan kay once doon ay usa ka higay na may interview siya, bisan niya basura diya, iyang trabaho pag maayo nga. Yeah, makugi kayo. Sige, so kung namin naman si Kapitan Gogoy karon na kami nagkatuo nga nagi siguro iyang gihimo nga mga legal remedy, pero I don't know kung sa mo man maabot ang barangay election niya. Sige. Sige. Eligible pa siya ako tanaw. Sige. So salamat na nga mga katinawan, sir. Pero ang problema lagi kini mga naa sa higher position o gamiton ang ilang position para lagi na ginuton in town si Kapitan Gugoy. Ginoo. Sige, nagkaupo sa itong oras, Mayor. Kining akong gamay lang. Nabati nimo ang State of the City address ni Mayor Clarix? Wala ra ba? Wala na ba? usa sa akong bati dito, nga nakapaminaw po kadali.
Nag-ingon siya dito sa iyang diskurso nga ang katawhan dili tanan higayon mga yung dagkong proyekto. Unsa imong reaksyon? Ay, wala man na, Nets. Wala. Wala man na. Kana lagi yung sulting mga sa to, flyover ang iyang buhaton. Mo na kuno dito Bulwa, Kaswagan. Spanish grant man na, di man na funded by the city. Pareho na sa JR Borja Bridge. Funded man na sa Spanish government. Pero Iyala rin ang kuno, pasagdi na lang. so ako, dili ka kumpormi anang moingon nga ang katawhan dili tanan higay mga dagkong proyekto, dili ka kumpormi ana. Ginagbayran. wala man na, pangdingla man na, pasagdi na lang. Mula gina ako nagatuo, you can fool some of the people some of the time, but you cannot fool all the people all the time. Kana iyang kuan, ang kas-advances niya, sus grabe na kayo, luoy kayo nits ang atong hospital system, luoy na kayo. JR Borja, hospital sa Lumbia, hospital sa Tablon, mga health centers, ang PhilHealth, Ginoo, luoy kayo. Mga tao, luoy kayo. Sige, so And then kanang basura. Ako pa yung basura na nang kuan kanang waste kanang hospital waste. Nasugdan ko na actually. Wa pa ko na mahuman ang waste treatment dito sa Wala man niya humana. Kada gani gisugdan nako before COVID or during COVID. Gisugdan nako. Pero nagka-problema that time kay mo atong kuan ang sa particularly sa NMMC ang ilang waste di Manila ma-segregate kay itong sa COVID ba nga tanan pati mga laptop nga kuan gigamit gi-apil na sa putos na di man na mahimo nimo ikuan dito sa makina. So kinahanglan nga imo i-segregate. Na ang problema kinsay mag-segregate. COVID biya na. Still so, nadalahi po na yung ngalan na ng waste treatment diya sa paggalungan na. Wala mo ko'y problema diyan. It's actually nasugdan na to. We allocated, if I don't, kung di na ko malimtan, mga about 50 million. Pero pa to'y daghan na itong wastewater. Importante man na COVID biya na. Walay biya yung mga projects during that time. Pero nangita kitag pamaagi nga mahimo gyapon. Pero malagi naguba pa ang landfill diha sa Pagalungan. Guba. Lain na ngalan sa Pagalungan karon. Sino ngalan na? Palagungan na itaw Ginoo. Lagong. Puro lagong luoy kayo. Ang luoy kay ni sa kanang Ipunan River. Kay minus na baya ang abot diha sa isda. Napunta min na. Kay ang tubig itong hugaw diha sa Pagalungan dito naman. Kay wala biya timana ang landfill. Stilan pa ita sige. So Na, at least sige, so mamato yan sige. Mamayan pa na. Sa di na lugar ang iya is di magita ang mga tao sa dagkong mga projects. Kana Nakaminos masas mga tao. Nakaminos gyud kay abi niya okay na lang tagaan lang niya bugas. Sige. At timana ang ospital, at timana ang mga eskwelahan. Labi na karong panahon na nits bugat na ng epekto sa Iran war, no? Although nalipay tangan na solved na. Pero ang national government karon medyo gyud maluya pa, wala pa mang momentum wala pa gadula. Pa sa momentum build up. It will take time. Taas pa ng panahon It will take mabalik time. ang normal. Ngunit panahon na karon dapat ang local government must fill in the gap. Fill in the void. Unsay kakulangon sa national government, local government ang muatiman. Mao nay role sa local government. So salamat yan yung mga pahinman. Sa video nagka-upos sa ginoo itong oras. Ay, Kung mga adlaw, sa may atong itinerary umas, bandora pa rin. O gyapon. Pickleball, okay pa? Ay, nakadula ako ganina. Ayun na. Kadula ako ganina. Salamat sa Diyos. Salamat. So, ang imong pickleball o basketball, kumbat tigyan po na. Sunod semana magbalik na ko basketball. Kay operahan akong cataract nits last Monday of May. Operahan akong wala. Murag sa kabuhan gyud nga reprint sa kagdula og dagan-dagan. Lagi. Pero pohon sunod semana pwede na. So nakadula mo kanina? Ka.
Pero kuan lagi to. Dili pa to pure sagap. Dili na ako ingnon akong doktor ana. Ah. Saminaw, basig na minaw Basig yung na doktor nga. ko. Payo kay nga doktor. Kasi ko ikaw na yung doktor. Imo ang isupag akong... Di na kay Lami na kinula. adlaw naman lang diferensya. Sige. Adlaw na lang diferensya. So, ako naman sa kanang hinay-hinay man. Okay. Pasingot Pasingot man man siya. siya. Ron ka magkapasingot magluya imong lawas? Ay kapoy. Ha? Kapoy nits. Ano mo gawag practice ba? Mo may akong naanda nits. Gamay pa ko. Exercise mo yan. Sige, sige. Sige, sir. So, medyo apiki mo ng oras. Lagi. So, may mong kimensahe sa atong katawhan karon sa kagyan, Of course, Basta mo na yung mensahe. kaloy sa Diyos sa gobyerno nasyonal, wala okay na ang problema sa Senado, pero kanang impeachment, I hope na ang partisan politics niya dili mo mahimong kuan, no, determinant sa behavior sa atong mga senator judges. Okay. They took their oath that they will be impartial na maminaw aning impeachment trial ng mga testigo, etc. etc. Now, of course, anong problema sa corruption sa atong nasod, I hope si President BBM kanon gina niya nits tutukan gid niya, no, sa iyang zona poon sa 4th Monday of July, July 27. I hope nga naa say masulti dili lang sa mahiya naman kayo. I hope na iyang masulti nga okay na tayo ngayon. Nga tinuod gyud nga okay na tayo ngayon, no? I hope na naa say masulti nga wala nang mga unprogrammed appropriations, wala nang mga Insertion. questionable insertions. Unang dako kayong tabang diya si Senator Sherwin nga nahimong Senate President. Okay. Kay Sige. kuan na siya. I had the honor to have been with Senator Sherwin sa iyang unang term as congressman in 2001. And I was then the chairman sa Economic Affairs Committee, and I am very proud now to say na in his first term, ako siyang gihangyo and he agreed to be one of my vice chairman sa Economic Affairs Committee. Makugi kayo na sa NETS o masaligan. Okay, sige. So, importante ang local. Tama. Local yun para ang serbisyo batakan moabot sa katawhan nga daily na magpaabot pa sa gobyerno nasyonal. Okay. Salamat Nets, mga igsoon, daghang salamat. Have a nice weekend everyone. Maying gabi kaninyong tanan. Okay, salamat kayo Mayor, mga kasama. Ato nagbati ang manindot kay nga mga tinawan ni Mayor Oscar Moreno sa mga butang lungsodon, mga butang tingbanon. Wala tayo imong oras hangtod sa sunod simana pohon. Salamat og maayong gabi. Uy, pastilan ng kaso ni Babaran Mayor ingon na na. Lagi. Pastilan. Wa makabalo mga tao na. Lagi. Ha?